Uy, kinsa ang top 10 na pinakakwartahan sa Pilipinas na mga celebrity? Diretso na ta. Top 10. Bata pa kay ni siya. Sikat ni siya sa iyang mga salida. Huwag na po siya gitawag ng mga endorsement deals. Wala lain kundi si Catherine Bernardo na net worth na 850 million pesos. Sunod, sa top 9, babae gihapon ni siya, wala lain kundi si Ann Curtis. Yang kwarta gikan sa mga endorsement deals, TV shows, mga salida po niya, na po siya negosyo sa fashion. Yang net worth 880 million pesos. Grabe ha. Top 8, wala lain kundi si Aga Mulak. Sikat sa una sa iyang mga advertise sa Jollibee. Ug artista po niya sa una, sikat sa katong gitawag nga Okidokidok. Ug uban pa na mga TV shows. Ug karon na po siya mga investment po no, na po siya mga business deals and endorsement. Iyang net worth 940 million pesos. Grabe kadako gihapon. Top 7 sa pinakakwartahan sa Pilipinas karong 2024, wala lain. Guwapo kaayo, Dingdong Dantes. Yang kwarta gikan sa iyang mga salida, gikan sa mga TV shows o mga endorsement pod. Yang net worth grabe, 1 billion pesos. Top 6 pinakakwartahan na celebrity sa Pilipinas karong 2024, walay lain, guwapo gihapon, Piolo Pascual. Sikat siya kay apil siya sa showbiz, no? Yang kwarta gikan sa iyang mga salida, TV shows, endorsement deals o real estate investment. Yang net worth 1.1 billion pesos. Pero before ta mo padayon sa top 5, ayo kalimot sa pag-follow, pag-like ug pag-share ng video para daghan pa makahibalo ug maka-cut-on. So karon, top 5 na ta sa pinakakwartahan na celebrity sa Pilipinas karong 2024. Siya, si Bea Alonso. Yang kwarta gikan sa mga salida, investment ug mga brand deals. Yang net worth 1.4 billion pesos pagkadako. Top 4 sa listahan sa pinakakwartahan na celebrity sa Pilipinas wala lain kundi si megastar Sharon Cuneta. Singer ni siya sa una, napod siya mga movie, o napod siya mga endorsement deals, mga brand deals, o investment sa real estate. Iyang net worth, 2.5 billion pesos. Way paglubad, Sharon Cuneta. Top 3 sa pinakakwartahan na celebrity sa Pilipinas karong 2024, walay lain kundi si Gretchen Barreto. Na siya mga negosyo o mga investment. Iyang net worth, 2.6 billion pesos. Ug number 2 sa pinakakwartahan sa Pilipinas na celebrity karong 2024, isa sa atong mga idol, usa ka komedyante way lain kundi si Willie Rebillame. Yang kwarta gikan sa iyang mga TV show sa una, sa iyang mga salida ug mga negosyo pod. Tapos siya real estate investment. Iyang net worth 4 billion pesos. Grabe si Kuya Will. Di basta-basta. Og top 1 sa listahan sa pinakadato nga celebrity sa Pilipinas karong 2024, walay lain ang idol ng bayan, idol pod nato, ang pambansang kamao, Manny Pacquiao. 8-time division champion sa boxing. Napo siya mga negosyo na karon, napo siya real estate investment o mga brand deals. Yang net worth, grabe kayo kadako. Pila man? 11 billion pesos. Si Manny Pacquiao ang nangunguna karon sa pinakakwartahan na celebrity sa Pilipinas karong 2024. Og mao to ang top 10 na pinakakwartahan na celebrity sa Pilipinas karong 2024. Daghang salamat sa pagtanaw ug hangtod na pud sa sunod. Follow for more. Bye.